Hala. Wow! Oy, be careful on your toes. Careful. Careful. How about Ezekiel? Wow! Body bless. Fitness gym. Di na ako pakalitagin mo na. Kaya ba si Ibuya? Oh, narito. Exercise now. Have hours later. Hello, wow. Wow. Ang nang ba, ang nang? Ang nang, ang nang, ang nang. Hulo. Yawa, oy. Hala. Yawa, ano, oy. Biyang naong daw. Two, two. Two of that, two. Yes, video. Si Dabi. Oh. Uy, nalingaw din sila. Abi, ang magdilaan, oh. Oh, Dabi. Oh. Ha? Hoy, not there, Matias. Mga sipatters. Oh. Mura ni sila daw. Gym. Oh, atong ilok. Oh, show daw, Matias. Matias, like this. Show daw, show. Hello, wow. Wow. Tanan. Show daw, be. Kamami daw, be. Yung big muscle. Huh? Buriton lagi kayo lagi? Huh? Eh? Eh? Nag-walk si Mama Ding. Tapay, pinakamahunong-hunong lagi te. Gusto daw si Andreas. Lifting daw, lifting. Hala. Hala. Lo. Exercise daw, dali da. Di na. Exercise. One, two. Walk. What about those? Daw ni te. Ay, pasa kamot din oh. What is it for? Kani. Na. Hoy! Uwi daw. Ulo. No, that's for walking, mana. Very good, Matias. Huh? Motivated. Motivated kay Kuya Junjun ba? Motivated to exercise. Pag jungle daw siya, jungle. Matias, as long as be careful. Oh, wow! That's sure na ka, mami, be. Matias? Hala, kusgana daw, eh. Bahala na yung payatot di ay. Napa rin natitirang energy. Hala, kakusgan. Ah, di pagpaalas ang gamay. Pagpaalas. Only one lang, nak. Lo. Mag-gym na daw si Matias para pag uli niya sa Kansas, na siya muscles. Oy, mamag. Nagbike, marag gida kang itlog. Hala, hala. Sige. Ba. Tara, let's go na. Go, Dali let's go. na. Huh? Ganahan na siya gym-gym di ay. Tara, let's go. Let's go na ta. Tara na, Matias. Is that very nice? Good job lagi mo nag-exercise ay. Dali na, let's go. Gara kayo ba? Hoy. Ay, mag-music sila. Tamang exercise lang. Ganahan kay sila oh. Exercise. Sila nakapalit mo dako og kuan yan no, area. Uy, dali na mo. Hala. Ang spider, there's a lot. Oh. Nakapaspas na niya, nga murag taas kintikang. Nga po isa. Perminti na siya daw ka na, fast runner na. Fast runner na siya ani nga ano? Lo. Lo. Bata ni Siki. Oy, Siki. Siki. Let's go, let's go na. Go. Si brother, let's go. Ah! Siya nakapaspas na siya na. First na siya na kaysa Matias. Hoy, nairo. Wala na sila. Oh. Wa iyang profile sa kanang mga sa imo. Hala. Wa na, tanggal lang nilas. Nilas girl. No more monkeys jumping on the bed. Dance. Two red monkeys jumping up there. Welcome back to bed. Ali. I Dance na dance. Two red monkeys Look. jumping up there. Jumping on the bed. He fell off and got his brain. Mama called the doctor and the doctor No. said, "No more monkeys jumping on the bed." Bed. Look. Night night no. Twinkle, twinkle, little Hala, star. twinkle twinkle. Ate Inday. Ati Tinday. Naa mangga. Mangga. Naa mangga. Mangga. Sinaa. Sinaa. Ah, Mangga. mangga. Kulong ano, kulong. Learning Bisaya 101 with Matias. 1 plus 1 equals Ako Ako ay hi si si Matias Matias Lutay Lutay Chocolate Chocolate Bahog Bahog Lobot. Wubut. You know Bahog Lobot is stinky butt? No. Good morning, say maayong buntag. Well, Good morning. well, Let's say. will stay here. Yeah. Good, let's say good morning, everyone. Good morning, everyone. In Bisaya, maayong buntag Ayaw tab. sa tanan. Sa tanan. Patana. Trio na lang love ni Mami. No. I want a cake. I want a cake. I want a cake. I want a cake. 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 Huh? I want a cake. You want kiss? Why? Touch my baby. You love Mama. Mommy's sad. This is how he could get away his being bad boy. If he can being bad boy, he will just kiss Mommy and say sorry, sorry. Sleep na Rio Tots. Tots ke. Thank you for watching. Ug unta magkita-kita pa kita sa sunod na higayon. God bless everyone.